abot tag iya ani uparahana oy. Kay magsabot mis inadlaw ani pilay yang isuhol nako. May na lang niyo ay kay kumbana tapulan mo kay mangitag trabaho. May na lang ni na duha ka adlaw nako trabaho ani palit og bugas. Kay og mag-agari ko sa kumbana pas mo mi. Sige malaglingkod. Asa na tag iya ni ukrahana oy? Paabot ko kay mangguna nako ani iyang ukrahan. May babae na si baro-baro biya na maos ko niya ko ang inadlawan siguro. Murag ba mo ni puong ko tibi. A few moments later. Day. Oh, sir. Oy, Ay, day. naput na kasi. Ikaw to kung ipapakyaw di day. Oh, nagpaabot ito ko nimo. Kay magsabot na magpili ako inadlaw ani sir. Wala day tag 100 ang adlaw day. Oh, maay na ka na sir oy. Nya. Pila tali ka adlaw imuhang pa una ani sir. Siguro murag maabot siguro si mana kay dako man ka ukrahan dire murag kuan siguro ni murag 500. Okay ra kayo, sir? 500 ba? Nya, okay ra kana. Oh, problema na sir ako bang nakipalit bugas. Sige nya, subi na. Ato ko subalay ha. Sige, salamat kay sir. Sige. Salamat sir. Saan galing sila sa kumpiyansa? Yan eh, paano ni Manok? Huwag sa kumpiyansa, di ba? Kuya. Pagin taon-taon sa balay taon akong asawa. Dugay-dugay, pagin taon-taon mauli kay busy pa kayo ito. Pagkatagot taon ng akong asawa, hindi rin, kasi naturon taon-taon doon. Day, asa man ka, Day? Kanang namay kaguran. Kaguran? Oh, naay kaguran, Day. Ano naman? Ulam ko gini magpakagud unta ko. Magpakagod ka? Magpakagod ka? Oh, namay kaguran rin sa taas. Hait na inyong kaguran. Porti haitaan ni tumoy day. Usara ni kahandos day, kagod tanan. Ay, dati ko. Oh, usara ka, ana, human na. Kaguran ninyo o imong kaguran? Ako sa gusto mo, akong kaguran or kaguran nila? Ako, mahuang bagas ka kung kaguran ka. O imong kaguran gani, imong kaguran. Ako ang kaguran lagi. O lagi ka ni hait ka ni akong kaguran lagi. Usa ka handos na human na yun. Aw hait di na hol. Oh. Lama ko di. O, mahuang ka kung kaguran. Aw, nya, nawas taas. Asa man ka imong kaguran nan? Akong kaguran, nalagis. Ato tas taas kay magpakagod magaga ato tas taas magkagod ari tang kagod diri sa gawas nga suok ang adlaw hayag itong agtang diri Dili ko diri sa gawas. oh kita to diri magkagod nabay magkagod diri sa gawas ato tas kusina kay naaman dito kaguran na ito kaguran dito Sir. oh Oh, asa ka? Nas gym sa inyo ha? Na to, na pala na. Garo to sa dito maglingkod. Okay, na ako ipaayo nga ka na ang tubig. Uy, nag-leaking man to mong tubig. Oh, ato trabaho. Sige, ato na. Oh, ato lang. A few moments later. Tan-aw ko natin yung kaguran bi hait ba? oh tara ari ta sud kay ako pakita nimo ang kaguran nimo Ayo! Jim! oy Oh, asa man ka asa man na imuhang istorya? bago na mong Kay mo. bago lang mong silingan taga-daan na kay magpakagod siya sa kuha ba diri mahuam si kagod Sige, ato Kaguran. sa ako. asa mo sige ito silingan to na mo day marites yung tanaw ka kaguran ka 1 minute 37 seconds later. Uy, Imsan! Samang ka, uy. Ang bana nga to pa kay ka nagisangpit na ako. Naaman ti babae nga to. Kanagsikti ka ayo niya. Nagisgot mo to kagod-kagod. Usama to marang manghuwab kaguran, magpakagod. Ang sapa ko. Pasi nang hamdo kaguran. Sayo ka padung. Abot lang ay siksihan. Ato ko kay muro padung na dito sila sa kasataas. Patarong diha. Lagi kay basta kaguran or kagod maol dito akong nadunggan yan. Nilakaw ko diretso kay wa ko ganahi kay lain kay ang babae ay silingan man to ninyo. Natay, katugong igat ka na mo silingan. Wala bawang Inatay na. Pati na Dahil ikaw, luwi kay ka nga rin, sika pangguna niyo yung bana nga ito, nagpahiyaw kay. Pisti yun doon, kasi ikagod to, natay yun. Tama kay tulong ako. Tuwas ko. Saan lagi kagod anak kong banas taas? Ay, salamat kay imong kaguran ha. sige day balik-balik ka day hay baka na ako sa mong tinunuan Oh, Uy, usi ako na dunggan. Nga anak kong banang gamot tilaw sa mong tinunuan. oh magtuno ko. Namuang di ko kaguran kay magtuno ko. Tagana ko sa tinunuan utan. Oh, abi mo na ako. Abi mo na ako, nagpagkakod ka din sa kong bana. Oh, nanguwag ko kaguran. Wa ko magpakagod. Di man si pakagod ginam ka. Ha? Ha, usay ha. Klaro ato. Pagkakod niya sa kong bana, eh? O, saan kang bayana ka? Bayana ka?